Daghang lugar sa kalibutan ang napuno sa misteryo nga hangtod karon di gihapon mahubad sa mga eksperto. Usa na niini ang mga dagkong istruktura sa ilawom sa dagat nga formang gama gayud sa tao. Usa ka monumento nga nalunod ug nagtago og daghang sekreto kung para sa asa kini ug kung ngano hasta na pud ang dagat sa yawa or Devil Sea nga mao'y ilado sa tawag nga Dragon's Triangle. Kini ang istorya sa Yonaguni Ruins, ang Atlantis sa Japan. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe o i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Ang isla sa Yonaguni kay mo'y pinakatumoy nga parte sa nasod nga Japan na ang Ryukyus Islands nga parte sa Okinawa Prefecture nga duol na lang kaayo sa Taiwan kung diin gamay ra pud kaayo ang namuyo sa lugar, simple ra kaayo ang ilahang panginabuhi. Pero ang isla dunay dugay ng gitagong sikreto ug misteryo ilawom sa dagat niini kung diin ni adtong dekada 80 na diskubrihan sa usa ka diver nga adunay nalunod nga may struktura ilawom sa tubig nga gama sa tao. Ang dagat sa Yonaguni kay usa ka sikat nga diving spot sa kalibutan tungod sa mga hammerhead sharks kung diin modagsa sa panahon sa winter sa lugar. Niadtong 1986 si Kicharo Arataki, ang direktor sa Yonaguni True Tourism Association, nangita og laing diving spot sa lugar para sa mga hammerhead sharks. Sa dihang aksidente niyang nadiskubrian ang dagko kayong monumento ilawom sa dagat. Mahuman kini mai-report ni Arataki sa mga otoridad, gidagsa dayon og mga scientist ng maong lugar nga gikan pa sa University of Ryukyus sa pangulo ni Masaki Kimura para masusi nila ang dayon ug maistudyohan ang lugar. Sukad pod kini madiskubrihan midaghan na pod ang divers nga mobisita sa lugar nga gikan pa sa lain-laing dapit sa kalibutan para makita nila ang mga monumento ilawom sa dagat ug para na pod matunaan nila kini bisan pa man nga dagko kaayo ang mga bawod sa lugar kung di nahimutang ang mga monumento. Niadtong 1997 usa ka Japanese businessman nga si Yasawa Watanabe ang nag-sponsor sa ekspedisyon para masusi kini nilang maayo. Kauban sa ekspedisyon kay ang writer ug ang archaeologist nga si Graham Hancock at John Anthony West. Ang mga istruktura nga nailawom sa dagat adunay giladmon nga 26 metros mong di kini basta-basta makita ibabaw sa dagat nga mao'y hinungdan nga bag-uhay lang kining nadiskubrihan sa mga eksperto. Makita sa mga istruktura nga kini gama gayud sa tao tungod sa mga korte ug porma niini lapad ang mga agianan nga murag kalsada sa usa ka sibilisasyon sa tao. Tungod na pod sa mga korte sa mga tools o hiraminta nga niluta sa istruktura, daghang eksperto ang nagsulti nga kini mao'y ebidensya sa usa ka advance nga sibilisasyon sa kaniadtong unang panahon. O ang pinakadakong formation kay pareha sa gidakon sa duha ka football field nga mao'y dako kaayong porma nga naagyod sa tunga sa dagat. Aduna pud kini mga anggulo nga agianan sa tao ug mga hagdanan nga perpekto kaayong rectangle ang porma nga puwerteng nindutang anaa sa ilawom sa dagat nga gilunod sa kinaiyahan kauban na ang pagkalunod ang sikreto sa lugar. Usa pa sa mga ebidensya nga nakit-an kay ang monumento nga pormang bao nga naa tumoy sa istruktura nga tawo ra gyud ang makabuhat. Aduna po'y pormang naong sa tawo nga gikulit sa istruktura nga nagpamatuod nga tawo gayud ang nibuhat niini nga murag ribulto sa ila sigurong pangulo nga naghatag nila garbo. Maong gikulit nila kini sa monumento nga nilunod sa ilawom sa dagat. Pero kinsa kahang mga tawhana ang nibuhat sa mga monumento kung nganong nalunod kini ilawom sa dagat. Daghang pangutana ang mahitungod sa Yonaguni Monument kung unsa bagyod ang purpose niini ug kung nganong gitukod kini. Matod pa sa mga eksperto, gitukod kini niadtong panahon sa Stone Age, 20,000 years na ang milabay matod sa ilahang panagsusi. Gitukod kuno kini sa dili pa taas ang level sa tubig sa dagat ug sa wala pa ang Ice Age maong puwerte ng gulanga sa mga monumento sa Yonaguni Island.
Pero mahuman ang pila ka libo ka tuig ming abot ang Ice Age ug sa dihang nagsugod sa pag-init ng kalibutan ug nalanay ang mga ice, nagsugod og taas ang level sa tubig sa dagat hangtod nga nalunod na gayod sa ilawom sa dagat. Daghan po ang lugar sa kalibutan sa mga kaniadtong sibilisasyon ang nalunod sa dagat. Sama na lang sa syudad sa Alexandria sa Ehipto, ang kapital sa Ptolemaic Egypt, nga pila na kalibo ka tuig nga nalunod sa dagat ug daghan pang kaparehas ang nahitabo sa Yonaguni sa lain-laing dapit sa kalibutan. Pero wa gayoy nakahibalo kung para sa asa mga monumento sa Yonaguni sa ilawom sa dagat ug kung unsay gamit niini ug labaw sa tanan ug kung sikinsa ang mga tawo nga nigama niini. Hangtod karon padayon ang pagsusi sa mga eksperto sa lugar. Pero matod sa ubang eksperto sama ni Robert Scott, usa ka geologist, natural features ra jud kuno ang lugar dili gama sa tao. Matod po sa scientist nga si Kimura sa University of Ryukyu nga ang monumento gigama 10,000 years na kuno kini nga niadtong panahona sa paggama naa pa kini taas sa tubig sa dagat. Naghatag po og idea ang scientist nga basin kuno ang Yonaguni Monument ay parte sa mythical continent nga mo, ang Atlantis sa Asia, nga nalunod ilawom sa dagat pila ka libo ka tuig na ang milabay. Niadtong 2007 sa report ni Kimura sa 21st Pacific Science Congress, iyang giingon nga nahuman kuno kini gitukod sa mga karaang tao kundi dili pataas ang level sa tubig, kalit nga nausab ang tectonic activity sa yuta nga mao'y hinungdan sa pagkalunod sa lugar ilawom sa dagat. Gisuportahan pud katong teorya sa usa ka iladong archaeologist nga si Richard Person nga mituo siya nga gipamulong ni Professor Kimura tungod sa mga nakita nilang karsada, pyramids ug palasyo sa mga monumento ug usa ka dakong stadium ilawom sa dagat. Usa pa sa misteryo kay naa kini sulod sa Dragon's Triangle nga mas ilado sa tawag nga dagat sa yawa, ang Bermuda Triangle sa Asia, nga diin daghang barko eroplano ang nawala sa lugar nga wa na makabalik pa. Ang Dragon's Triangle kay usa ka lugar sa kalibutan nga puno sa misteryo. Ang tawag sa mga Hapon niini Munoimi o dagat sa yawa tungod kay delikado kaayo ang lugar. Maong gilikayan kining lugar sa mga manlalayag ug dili kini paagian sa mga Hapon ug bawal pod ang muduol sa lugar tungod kay daghan ang mga barko ang nawala nga niagi sa maong lugar. Niadtong January 4, 1955, ang barkong Shinyumaro No. 10 nawala sa radar ug wala na makontak sa dihang nisulod kini sa dagat sa yawa. Ug dili lang kini ang maong insidenteng nahitabo sa lugar, kadaghan na kini nahitabo nga nangawalang barko nga niagi sa misteryosong triangle. Ang New York Times nag-ingon nga siyam ka barko ang nawala sa Devil's Sea nga bisan walay bagyo kalit lang kining nawala ug wa na igkit pa. Sa mga tuig 1950 hangtod 1955, pila ka mga barko o mga manlalayag ang kalit lang nahanaw sa dihang miagi sa dagat sa yawa ug wa na gyud mahibalik kung hain na napunta ang mga barko. Maong niadtong tuiga nagpadala og barko ang mga Hapon ang Kayo Maro para imbestigahan ang panghitabo sa lugar kung unsa gyud ang nahitabo ug kung nganong nangawala ang mga barkong moagi sa lugar. Pero ang barko ang ipadala sa mga Hapon para mag-imbestiga sa dagat sa yawa nawala po ug wa na makabalik kauban na ang mga manlalayag niini. Pagkahuman sa panghitabo, gideklara sa mga Hapon nga bawal na gyudagian ang lugar bisan pa man ang pagduol sa mga lugar gibawal na sa mga Hapon tungod sa di mahubad nga misteryo sa lugar. Ang mga monumento sa Yonaguni, Japan magpabiling misteryo hangtod karon nga adunay gitagong sikreto ilawom sa dagat kauban ang dagat sa yawa. Diri na lang kuto bagayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiset TV para sa mga musunod nga istorya. Daghang salamat sa pagtanaw.